Non in impossibles aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes, pitsa 11 na, buwan sa Mayo tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ng mga issues nga may labot ng lungsod, nagbagang mga expose, naguna mga reports, dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karong buntaga mga kigsunan, mga kongresista gipaabot nga mohatag na sa ilang hukom karong adlaw kung mopabor o dili sa impeachment batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Karong adlaw na mahigala mo ay gipaabot no kay voting na karon sa plenary kung unsay baruganan makigalaan sa mga congressmen. Ingon man ang mga congressmen mahigala sa Subo, apil sad mahigala nga tan-aon og unsay ilang mga baruganan ang mga congressmen sa tibuok Pilipinas, mga sukid ti paminaw. Kaya pagtagad lubutaga sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang nga ang Senado mahimong mo-convene dayon isip impeachment court sa Mayo 13 kung maduso na ugmang adlaw ang articles of impeachment ngadto na sa Senado. Straight to the point. Nakatanig pagtagad doon mga kigalaan kay ang ilang Senate President kasi Tito Soto atat na atat man yun mga higala nga once pasar na karon mahigala masubmit na karon mga kigalaan or naana ang voting karon sa articles of impeachment masubmit na ugmang adlaw by May 13 mo convene na sila dayon wa na langan-langan forthwith mga sukit tigpaminaw. Straight to the point. Ang pasabot mahigalan Tito Soto sa forthwith diha dayon yun. Ang Supreme Court mihatag mga higala og matawag nato og meaning anang forthwith gihatag na mahigala nga reasonable time matod pa Supreme Court pero ang mo determine sa reasonable time ang Senate. Straight to the So, sa ato point. pa katong gihimo ni Chief Escudero kanato korekto o kining himuon pun Tito Soto nga magdali siya correct gyapon. Kay para niya mahigalag mo reasonable time, Ato ni hatagag pagtagad no butaga mahigala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga kigalaan na dinhi sa Sugbo usa ka adlaw sa wa pa mahigala sa dili pa ang pagboto. Sa plenaryo sa ubos balay Balauranan gilusad ang gitawag og Reform Alliance for Accountability and Ethics kun Rage Coalition. Straight to the point. Kini ipakita nila ang ilang suporta alang sa pamilyang Duterte. Atol sa launching ni tambong si Davao City Mayor Basti Duterte kagahapon. Straight to the point. Ubay-ubay sab nga mga leader sa Subo ang nitambong kagahapon o doon na sad mahigalay mga personalidad gikan sa PDP laban. I understand mahigala morag sila si Kiko Barsaga di alay. Sila si kinsa pa ning uban? Rowena Guanzon o guban pa manghigala no nga gikan sa kauluhan nga nanambong atol mahigala sa paglusad na no ni ining Rage Coalition. Straight to the point. Samtang Partido Demokratikong Pilipino kung PDP laban ni pasidaan nga dili mo suporta o dili mo dala og politiko sa 2028 nga eleksyon kadtong ni suporta sa impeachment batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Kanto sa nagpagtagad no butaga mahigala so kaning mga congressmen karong adlaw mo pili na sila sayo kayo mga higala no. O pili na sila karong adlaw kung unsa gyud ang ilang baruganan. Kaya ang PDP laban miingon sad nga dili na sa muda mamutang sa ilang kaugalingong kandidato nigabot sa 2028 nga eleksyon. Straight to the point. Ato sa pagtagad mahigala pero di ba ka na maduna pa kausaban mahigala bawo nakas politika nga daghan man ang mga kausaban gyud unya sa pikas gabahin sa mga kigalan kini mga congressmen karon mga tarungan mapuni unya ug tan-aw nila mahigalag kalisod na mga tarungan masad nga wa sila nahimo kay naipit sila. Ay karon gong panahon na may gala di man sad basta-basta ron. Ang mga congressmen, mga higala, daw init sa ubos, init sa babaw. Daw bibingkan sila karon mga panahon na mga kigalaan. Mubutar ba o dili labot sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Straight to the Mao point. ni ang kalibugan, may higala lahi man gutong impeachment mga kigalaan ni Chief Justice Renato Corona Indayken. Bisan ang Senate dili kay mabalaka ba wa man koy mga tao sad.
nga dili politika mahigala nga mudagan sa tos corona ug magkinaunsa. Kani karon kay si Sara Duterte mo ilang gusto nga iduot. Nagmusipyat, delikado man mahigala og maoy mapresidente sa 2028. Straight to the So point. ilang paningkamutan gining dili mo sipyat nga ilang iduot mahigala nga kinahanglang ma-impeach yun. Ang problema inagabot sa Senate og ikaw may congressman karon magunahuna sa kang bidahan dili nilalim kay dili sa lower house mahimo nga masiguro ninyo. Inagabot sa Senate di man mahimong sigurado day. Straight to the So point. medyo problema nang dako mga sukit tig paminaw. Nagatanig pagtagad robutaga sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin si dito sa kauluhan ug ubang bahin sa nasod PNP CIDG mo isyu og subpina batok ni senador Bato de la Rosa may kalabutan sa gihimong House Quad Committee investigation sa giingong extrajudicial killings atol sa war on drugs sa kanhi administrasyon. Straight to the Si point. Bato sa karon may galang katago-tago kay doon na warrant of arrest may galang matod pag gipagawa sa ang ICC. Kini mga huhungihong pa lang nya tago si Bato mahigala karon ipatawag pinaagi sa subpina pagauson gud nila mga sukid dig paminaw. Ang timing mahigala unsa man ni pagpanghulga labot sa impeachment. Straight to the point. Ang tanan mahigala dunay mga timing or wa ni timing na timingan lang. Katanig pagtagad lumutaga mahigala nya unsa man sa ni Bato? Mo lugwa ka ni karong adlaw or dili? Straight to the point. Katanig pagtagad lumutaga sab sa atong pagbanuman mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kanhi Presidente Rodrigo Duterte ni paila-ila na ngadto sa iyang bag-ong abogado nga gipili sa iyang anak nga si Veronica ug partner ini nga si Hanilet Avancina. Straight to the point. Samtang sa abroad, US President Donald Trump ni salikway sa peace proposal sa Iran og nihulagway ini nga totally unacceptable. Straight to the point. Yapay problema mahigalas tong nasod, yapay problema sa gawa sa nasod, Jesus Ginoo ko. Kay karon mahigala ang tensyon sa Iran ug Amerika. Di para to masiguro kay naa pa labihan pa ka volatile mga sukid dig paminaw. Dunay proposal ang Iran ingon ang US may galang totally unacceptable. So dili kuno madawat Straight to the ug point. ang Iran sad mahigala mitubag og nipasidaan nga dili mopugong sa pagbawas batok sa bisan unsang pag-atake sa Amerika o pag-deploy og dugang mga barko diha sa Strait of Hormuz. Straight to the point. Kini uban pang mga iskutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa